Hey, what's up mga Meg? So we're going again to Toledo City with my family. Nagmotor kami ni Papshi Ining and nag-tricycle silang Mamshi Mercy sa Banha. Nag-tricycle po silang Nitch, Tita Gigi ni Nitch, Tita Joy, Kuya Binsoy. So mga day off din na sila karon mong naami panahon mga lakaw. So kami nagmotor mi ni Tito Ining and ni Inyel. So, mao din na siya mo ang simbahan sa Barangay Bato, Toledo City. Pero sa pagkakaroon, wala gyud mi simba-simba. No? I'm not proud man, I'm just being honest, char. So, naabot na mi diri sa moang destinasyon. Okay, so mang snack mi karon sa McDo and later, moderetsyon na si Kuya Binsoy ni Nitch sa Lahog balik kay mo-work na pod siya karong gabi. So, sa IT Park siya nag-work. Shout out dira sa mga call center, no? O diba nagtudod gyud sila kung kinsay mo tuplok-tuplok dira sa touchscreen. Okay, so while nag-wait, nagpaabot mi. Ay, kasaba niya mo pa nag-voice over ko dire. Okay, so mao ni mga Meg among mga panagway nga nagpaabot sa pagkaon. O diba, mugot kay gnaong si Nitch. Gisapot si Manang dira nga side kay nag-away silang Inyel. Di magina sila magduol. Sus! Kamay. Okay, so ato ang tanawon si Nitch sa ilawom, guys. Mara yung bago. Eh, nalapot niya eh. Wow! Kaya nag-relief. Okay, so lami jud kayo ang kaon mga Megs kung kuyog na to ato ang family yati. Lami ra ha pero kuwang pa. So silingan ra din si Uncle Macdo ni Tio Jollibee. So yael is tirador sa fries. So we're done eating here in Macdo and manggawas na mi. Sabo. So by the way mga Megs, tanawa ninyo ang vlog ni Nitch nga mukbang with her tatay or akong papa nga iyahang lolo. So gahapon nagmukbang sila og lechon manok sa Chooks to Go and karon na pod is lechon kawali na pod ilang sudaan karon ay ilahang mukbangon with Mamshi Mercy, ihang lola nga akong mother. So ipakita lang sa nako ang panagway ni Yael with his papshi mintras nag voice over ko diri nga side. So again, thank you jud kaayo sa mga nag-view sa mukbang ni Nitch and sa tanan mga nag-share, mga nag-comment, nag-react. Thank you jud kaayo ninyo mga Megs. And pasensya na di ay if mukbang lang sa aron permi ang content kay permi pagid busy sa module and sa face-to-face classes ni. So mao to ampay kay siyang lolo nga si tatay sa ni Boy kay sige na lang sila mukbang. So sa mga concern or nag-worry sa sige nilag kaon nga mga maka-high blood daw or bad for the health, di maguol kay panagsara jud kina sila makamukbang og ingana kay kasagaran namong sudan diri mga utan nga tag 5 ang takos, tag cheese, usahay buwad, ginamos, itlog, sige balik itlog, walang kamatayang itlog. That's why malipay na lang gid taon sila kung naay mukbang kay syempre lami gid ang mukbangon, lisod pud og magmukbang og corned beef, beef loaf, lisod pud no. So we're going home na daay mga Megs and nagpabilin lang sila Tita JJ ni Nitch, Tita Joy kay magpa-haircut pa daw sila and mangukay. While si Kuya Vincent nahatod na pud ganihan ni Papshi Ining sa terminal kay ma-duty na siya karong 8 PM. So, kutob na lang tas tudlo anis kilid day, Nitch day. Tipid-tipid lang usa ta for now, no? So, by the way, mga Meg, day today is October 3 and this video was filmed pag September 26 pa. Karon pa ko nakatiwas og edit or voice over kay medyo busy inyong angkan diri nga side. So, anyways, bag-o na day karon ang mga names sa among mga social media accounts or platforms ni Nitch. So, ang FB page, TikTok account, YouTube channel, and IG is gi-change na namo ang name og Nitch and Fam. So, no more tinchan, no more Nitch and Chin nga accounts. But I have this solo FB page nga Ma'am Shitin. So, if dili si Nitch ang nag-vlog, so diri na ko i-upload sa Ma'am Shitin nga page like this one. So, diri na lang nako i-end ang video sa very cute, gwapo, lablab, pogi, adorable, kulit ug buutan nga bata nga si Baby Yael. So, that's it for today's video. Thank you so much for watching.